Paning upang gumalating sibihan, RMN Iligan. Maayong gabi, Iligan. Maayong gabi sa among mga suking tigpaminaw. Ani ang nausab kami karon sa programa ng Simpak para Reforma or Save Iligan Movement, People Against Crime and Corruption. Maayong gabi kanyang tanan, kini si Dexter Ray Sumaoy. Inubanan ni... Maayong gabi mga egsoon, kini inyong igala si Bobby na naman. O mga egsoon, ato sa balikan ang mga nahisgutan na, no? Ang mga... issues o mga kasi o mga topics nga ato nang nahimo atong niaging February nagsugod kita ni atong February 5 no nahisgutan na nato ang kung unsa kining SIMPAC Save Iligan Movement People Against Crime and Corruption og na mention kanini Sir Bobby nga ang SIMPAC dili kini usa ka political unit kundi dili usa ka movement sa mga nagkahiusang pundok sa mga tao nga nanginahanglan na or nagkahiusa nga tuldukan na ang dapat tuldukan o mag-usab na dapat ang Iligan, no? Na himo usab na itong abisita si Sir Noli Pardillo, ang usa ka campaign manager sa mga tao nga nidagan ilalom sa SIMPAC nga gipanguluhan ni Colonel Rehensia o ni Attorney Sargosa. Iyang nahisgutan ang iyang katuyuan nga isip usa ka campaign manager iya usab nga responsibilidad nga tan-aon ang katakos sa iyang mga sa mga tawo nga nindagan ilalom sa SIMPAC, no? Tungod kay responsibilidad usab sa campaign manager ug sa mga katawhan nga nagpuluyo niining SIMPAC nga ilang pagalantawon dili lamang tungod kay adunay kwarta kun dili adunay katakos ang mga nindagan niini. Adunay mga katuyuan usab, no? Adunay mga kasing-kasing, dili lang kas sa butan kundi dili adunay mga kasing-kasing. Nahimo po natong bisita si Monsignor Vera Cruz og iyang nahisgutan ang separation, no? Ang pagka tataliwala sa simbahan og sa politika, ang separation of church and state, diin iyang gibutyag nga dili na nga hulugan nga ang simbahan dili na mangilabot sa politika tungod kay na ang mga biktima sa politika sa dili maayo nga politika mauman ang mga katawhan nga katawhan sa Dios, no? Nahisgutan usab namo so iyang nabati mga igsuon nga ang simbahan, ang separation of church and state dili lamang kay dili mahilabot kung dili naga aduna kini mga symbiotic relationship, no? Aduna symbiotic relationship ang simbahan ug ang politika. Mahilabot ang simbahan sa politika, dili nangahulugan nga wala nay pakialam, no? Tungod kay adunay freedom of expression ang simbahan. Nabisita usab nato si Attorney Voltaire Rivera nga naghisgot sa iyang kasinatian isip usa ka political veteran sa mga kasamtangang panghitabo o sa kasamtangang administrasyon diin iyang nabatbat ang katiwalian nga nanghitabo, no? O ang iyang ngano nga siya nihawa sa administrasyon nga sa una administrasyon siya panahagit siya nga muhawa. Nahisgutan usab nato pinagi ni Sir Eddie Yap ang Risk and Reduction of Calamity Fund. Diin nahisgutan po ni Sir Eddie Yap yung maplano about aning mga especially aning mga biktima sa Sendong, no? O nahisgutan usab niya nalakbitan nga ang Calamity Fund karon iyang nabati nga wala kini mahatag o tarong sa katawhan. O kagahapon mga igso ng atong bisita si Dr. Bon Slim, diin iyang nabatbat ang iyang kasinatian sa City Hospital nga out of the 55 million nga budget, 5 million budget lamang ang nahatag sa hospital o ganin sa 5 million kung tuki-tukion nato mga 111 pesos lang kada pasyente, kada adlaw ang magamit. So unsa may madawat in town sa pasyente sa 111 pesos lamang sa usa ka adlaw bisan dextrose dili ini makapalit. So adunay siya plano nga unta ang budget sa City Hospital kini pagatasan og aduna pagyud ang ikaduhan niya nga
propaganda or plataforma mao ang paghatag og color-coded cards sa mga katawhan, no? So umbot pa sa bot kung ikaw pula, for example, kung ikaw pobre gayod, ikaw tagano pula nga color-coded, no, nga health card o indigent card, that means wala ikaw pagabayran. So kung ikaw middle class, dili tungod kay ikaw middle class, wala kay katungod nga magpa-hospital sa city hospital. Aduna apan, aduna kay discount lamang, no, dili 100% kundi maybe 75 or 50%. Ang ikatulong nga katuyuan ni Dr. Bonslim mao katong pagpalig-on sa atong mga health centers. Tungod kay ang health centers sa mga kabaranggayan, mauman ang prevention nga dili kita magtapok sa city hospital. So mga higala, adunay mga plataforma ang kada miyembro niining mga nidagan pagkakonsihal, pagkabisi mayor og mayor sa ilalom sa SIMPAC. Mga higala, dili lamang tungod kay sila sikat, dili lamang tungod kay sila adunay kasing-kasing, kundi dili aduna sila klaro nga plataforma. Sayop kanang gipa laganap, no, kanang gipang storya sa pikas nga unsa ni, unsay tawag ani, pikas nga grupo, mga kaigalaan, nga ang kini kunong grupo sa SIMPAC igo lang og pagpanaway, walay mga plataforma, dili ka na tinuod, amo kanang gi bat dinhi hinay nga do na kini mga plataforma, kining mga ningdagan pagkakonsihal, pagkabisi mayor og mayor ilalom sa SIMPAC, dili lamang adunay mga measures, no, adunay mga dili pasagad nga nidagan lamang, kundi pinili kini, mga igsoon. Mga igsoon, karong gabi una adunay na pod kitay usa ka bisita, inila nga bisita, ako ipailaila sa inyo, siguro nakailan na kamo niini, no, tungod kay ilado na kini siya din sa dakbayan sa Iligan. Usa ka batikan, usab nga abogado, o makaingon kita nga ang iya pong kasing-kasing dili lang tungod ang, kung makita nato ang iyang kasinatian sa mga kabos, mga igsoon, niagi po siya pagkakabos o ang iyang kasinatian sa mga kabos lalong kayo o karon usab na siya ka abogado, wala gihapon niya pagabiyae kato nga mga kasinatian sa mga kabos o aduna si kasing-kasing nga mag-alagad sa kabos. Ang iyang gidala nga plataforma mahitungod sa urban poor unemployment, mga higala. Ako ipailaila sa inyo si Attorney Demi Plando. Maing gabi, Attorney. Maing gabi, Dex. Maing gabi, Bob. O sa tanatong suking tipa minaw to programa karon. Sa eksulti ni mo, Dex, no, nga nidagan dito rin, nga mapilta sa magpapili sa mga abot election. Tungod kayo sa paglantaw nato nga, doon natin tayo mag-contribute kung sa pagbalambo sa dakbayan sa Iligan. Sa pagtanaw ito kung kilantag ko saban, kabaguhan, nahayan kita po, labi na sa mga pobre, makatagamitang pununta sa kadagaya diya sa dagay sa mga beneficyo o budget na maglaandaan sa city government para sa katawahan sa Iligan. Attorney Dem, niyad itong pipila ka mga unang mga programa o mga kining pag-abli bitaw niya itong programa, amo man itong nahisgutan o unsa gyud ang katuyuan bali sa SIMPAC, no? Unya, mga nangyong natong medem nga, muingon na malang tanga, dili na lang lagi ta magtanaw o magkwinta baka o doon na ba sila yung mga pangawkaw, dili na lang ana. Ang amo atong nahisgutan, ilabay na ito sa katawahan, kung unsa katinood o unsa ilang nasinati o unsa ilang nakita, ang ato na lang, ang wala nila pagbuhat ba sa angay ng mga buhaton, nga sa ato pa naay gaps kung sa ining list pa naay kakulangon, yeah. Kung sa ako lang, Attorney Dem, nga personal nga panglantaw, oo, tinuod naay nahimo nga mga kasaban sa syudad, pero takbo ba kini or igo ba kini sunod sa mga nanlabay mga pila ka tuigan dayon sa ikumparar atong ibutang nato atong tan-aon ang bugti nini nga budget 1 billion, an average of 1 billion a year. Ang ato bang budget nga 1 billion a year, ang nagakahitabo ba, ang na-deliver na ba, ang nahatag na ba sa katawahan, bugti ba? Sa imuha karon, Attorney Dem, pangutan-on ka na, mo unsa imong naobserbahan ng mga kakulangon nga sa imuhang panglantaw personal,
pwede ka makatabang aron dunay kausaban alang yun sa tinuod nga kayuhan maabot sa katawahan. Salamat, Brad Bob. Sa akong kabahin po, nakita na ko isip nga akong palantaw makahatag to o kayuhan labi na sa mga urban poor. Kailang mga yung tag-urban poor, dagan mga aspeto na mga sanga-sanga niya na mga sukutanan nga may kalabigitan sa urban poor. Usanin ni kinang sa edukasyon yun, talaw na ko. Kay, sa ta akong pangdamgo, damgo ang tanagtawag na ko rin po, Brad Bob. Ang tao, wala tayo bata, ng mundang eskwila, tumot sa kapobrihon. Okay. Kay, niagi po ta na nung kalisod yun pa. Mga kausag karun, nasin natin ako nga tunay nakita na mga bata diya sa ubo sa langilanon, di ba tinglan diya sa agad-agad. Tunay mga bata diya nakita na kung maglukdo taon o kanang binugkos nga isusugnot ng kahoy. Ilan ang ibaklay for 4 kilometers gikan sa langilanon, pahingin taon sa Palau Supermarket. Pari baligya, itabang sa ilang pamugas o kasapagod pagpalit pa para sa ilang edukasyon. Nakita na ako nga, kung tunay yung aning situasyon, o sa langgay instance, daghan siguro na pakita po na. Kaya sa elementary lang gaya siya. Kaya most likely, masin sa elementary, na yung mangita mo ng usahay ka ng mga bata, i-require mo na po dalang mga color paper, press arts, band paper, niya. Agoy, kwarta, liso, bigya po. Tinood na, Attorney Dim, na ko i-share gamay na, no, mga kamatuuran o mga datos, ni Abtong Dihay Panahon, actually, hantod ka ron, existing pa man siya, no, gitawag og 4774 plus 1 movement ang kinauyukan lang kanibitaong mga graduate na to actually sa elementary pati high school na ay murabag assessment exam bitaw Attorney Dem nga yeah. Ipabuhat ang national ana sa elementary gitawag na seglet murag kung sa batoy buto sa buta na ay basta kay pagsukod ug angay ba gyud takdo ba ang nahibal-an sa mga bata sa diyang pag-graduate nila sa actual nila sa actual nang gitudlo sa ila. Sa tibuok Pilipinas sa Tornidem, di ba ang nanda na to ang passing 75? Nawa kita. Ni antong panahon na sa pagsugod na mo ani, I think that's about 3 years ago or 2 years ago. No, 2 years ago. Ang passing sa tibuok Pilipinas ha? Let's ya. Sa batumbot pasabutan ng let basta sa simple lang pagkaistorya, pagsukod sa aktual nilang kahibalo. Kaduhan niya siya buhaton. Grades 1 to 4, primary, o grades 5 to 6, okay. Ang national average, 57. So, nabalakam yan. So, karon ang movement din sa Iligan, no, para ma-improve ang quality of education, anong gitanaw po ang sitwasyon sa Iligan? Okay. Daku kayo ang kakulangon. Kulang sa mga pasilidades, kulang sa libro, kulang sa maestra. Unya rabaunta di badako man kaayo ta og kining budget unya natural na pay balaod nga mag-provide og kwarta sa local school board di ba naay natural naay mahatag nga mga kid, mga ayuda ang national nga pangagamanan pero kung kulang manggali kaayo ni well I don't know sa akong pagsabot dapat lang ang local nga mga pagamanan mo ayuda di ba dapat lang dako kayang kakulangan gyud. Siguro pa rin in terms of infrastructure siguro, the school buildings, dako lang ang kulangon ng maestra. Dako. Besides ang problema, nakita na ito nga, sa kabukiran, medyo lahigit siya sa mga bata na student. Kaya accessibility pa rin sa technology, sa computer. At tinood na. Lahigit kita ng mga nasa ito, mga interior nga parts sa itong siyudad karon. Buto pilar ka sa mga bata na ito karon sa kabukiran nga maka-access ang computer. Hindi ka nakabalot ng computer. Kaya nga ng klaseng ang programa, dapat ipaabot na sila. Para at least, managing lang para ihatag ang equal opportunities to all. Pero sa bad po, sa elementary gina sa aspeto, no? Sa high school, nakikasulti po nga doon ang kipay problema. Nga doon ang kipay mga bata, maglisod nga pang miskila mas in high school. Kaya imagine na, ba 75 ko sama ko sa Iligan City High School. Kaya mo doon gihapon kauban nga sa ukan, sa batch na mo. Damn, patabang ko ni, ano mga, ako alam ko ang miskila. Asa mo sa kurso? Dili high school pa. O diyan sa asa mag-eskwila sa Michael Medical Capitol o sa Juan Peters Dili City High. Oh City High. Ano mag-eso ba ang eskwila City High? Mabayro man ng 500. Imagine ni mga nangyari ba? So nakita na kung usa ka instance din mag-lisod, so daghan na sa most likely. So dili na sa kapahitabo lang. Napag-iusa ka akong ipaapas sa Tony Dem na ito, no? Nga kani makarelate good po niya sa imo ang gina-istorya. Bali, nagay mga realidad ba nga no mani? Data good niya sa national. Sa kada daw napulo ka mag-enroll, kada napulo ka bata mag-enroll o grade 1, upat lang ang makalapos sa high school. Ano no, upat ang makalapos o high school. Okay. Ang unom,
mo graduate sa unom nga mabilin. Ano? Unom ang makagraduate sa elementary. Okay. Oh. Sa upat nga sa kada napulo gikan grade 1 paingon sa grade 6 elementary lugar. Unom ray maka lahutay. Okay. Sa upat nga mabilin, duha ray makaabot og college. Okay. Grabe na no. Oh. So naagi mga problema. Oh. Kung kini nga mga problema nga mga kamaturan sa problema, nakita na mo ni din sa siyudad sa Iligan. Tinoda, kay nag-teach mo karon sa IIT. Part-timer mo karon professor sa IIT sa sa Abyss Bay o sa ano, kanang marketing. O pagkatanong na kong estudante na ako, pila kapok diri ang taga Iligan? Malang tayo katunga ano pataas lang kamot. Meaning, ang katunga ala dili taga Iligan. So hain naman din ng eskwela. Ang ubang mga Iligan mga kabataan na ito, nga di kapok sa IIT. Nga wala ang eskwela sa IIT. Nagtuka ta, nga dito sila sa private schools like Medical, Peter, St. Michael, Capitol. So, ang malang usaka program, makita na itong gap. So, ako mong gano'ng ito, mahimo lang. Okay? Part sa budget na ito, 1 billion na sagutana na ito. As well, may mag-set aside na certain budget na ito. At yung tagang opportunity ng mga bata, may school test na. So, dahil makasilapod, makaangkong po technical vocational ng mga skills. Kaya wala yung kinang na ito, na kayo, o problema lang po sa test na, umuato ko sa test na karun, walang gihapon. Gusto kami skill o mga ng building wiring, driving, o computer programming, computer servicing, bayad niya pong gano'n, 3,000, 7,000, 10,000, depende sa kurso. So, ano itong regular programa sa autist na, mag-set aside, tayo mong scholarship kada barangay, 10 kada barangay, 20 kada barangay, kada 6 kada bulan, hinahin itong scholarship, kung mahin ang test na, ito yung naog sa Iligan, parin na matuto sa Tukalan, kaliyo, kahit huluwi kayo mga bata dito. Tinon. Kasi natin, kung sa una, maglumba, tawag sa kaya ng, di pa, ng dump truck, nga, risky na ba kayo, para makabukong ng kayo pamliti. So itong testing nato nga iseta sa tag budget mo itong Iligan nga ang testa din sa Radyo Iligan. So dato tanato equal opportunity sa mga bata nga dinay ka school nag formal courses ko pat katuig at least man lang dun is na chance nga ka school mga kuwag typical courses para dili sa available sa local employment dati chance maka abroad. So kana sa nga kung nasa uban po nga kwan usan ang aspeto tinuod na siya kani realidad magindis siya Tony Dam di ato'y panahon nga usa ako ugang akong amigo di ko na lang anlan na involved mi og recruitment no okay. Para lang sa local nga usa ka dako kaayo nga construction company dako gyud siya based sa Cebu di ko na lang anlan nga gabuhat gyud sila mga condominiums dako gyud kayo okay. Kami recruiter mi so sa dihang ang mahitabo ato kung naa mi maispatan no base sa ilang requirements basically mga karpintero no panday mason nauga nila din hi sa ilang HR ilang engineer na ilang interview kung makapasar sila na mag-recruit on the process among pagkigistorya sa mga tao nakita na mo na dako gyud kaayo ang ginhawa sa mga out of school youth nga mo eskwela lagi og testa yatuan na mo ang testa dako gyud kaayo gyud ang gap sa pagsuporta ni aning mga bataa in terms of tuition pliti o mga basic ng panginahanglan. Tiro da, blah, blah. Ganun na fact, doon ako one time, nahimok kong legal advisor sa saka, ng saka NGO, Anti-Crime Crusade. Then, timing ito, ng ilang director, bali, expert na sa rigging. I don't know kung kabalo ka sa rigging, kanang rigging, kanang sigla sa crane, up, down, travel south, travel north, boom up, boom down. Okay? Di ko na sa nakakunik sa east-west na placement agency, nagas kagayan karong gani. Rigger to kay para construction Saudi. So may lang expert to, so gi-top siya. Siya nag-training sa mga potential na candidates para sa rigging. Then ipadala sa Manila, pasagali, dalo na sa Saudi. So kay pero siya, mag-train siya, not for free. Magayos sa 2005, ha? 2005 per tao, yung i-train for 4 days. Yan, nakabot ko sa Glagyo, abot sa Goroqueta, abot sa Dipulog, sa Butuan, Cagayan, para may train lang niya. Naging nanak sa one time nga, director. Kung taga-angkol mo sa katsansa, mag-training ka sa mga silingan dito. Tunay mga silingan dito nga, out of school youth, graduate high school, college sub out, magdudaw lang basketball, maghubo-hubo lang. Pero, makamout ang bata. Nga mga hayo mga nag-2005 kada ulo ito ni. Distingin lang, one times lang, ginawa nga sa one times ang director ba. Yan yung i-train ko sila. Para ako sa pagkuman, ay nga dahil, at least kapahit kung pabuhay sa mga. Ah, sige, para sa mga tori, taga-angkol sa katsansa. O sa kalabat lang nga, nag-training ko sa inyo. So, in short, nakatraining sa 12 kabuok, i-train niya. 4 days, ito ang gabing extensive na training ito doon niya, how to convert inches to metric, sa pagbasa, sa basics. Yung basic yun, on saan na pag-signal sa crane. Out of training ang training, napuno ka pasar. So, yung ipapayang, ipapasayang exam, pasar man. So, ipadala niya Manila, pasar man. Nakalaga din na napuno ka buok, nakakontratag 2 years kada usa.
Okay? Sa ito pa, kung nahimog gali na ito nga under our own private initiative, nakahimog tala na nga, pamaagi, how much more kung palitan tugutan tas katauhan? Para dagan kabataan na ito, takahan itong opportunity na matrain ang ganang technical vocational courses para ito sa sinasob, kita nga, ginikala na ito, ito pangandoy yung nga, mahamog ka ba itong mga bata, maplastar yun, makabarog sila ko galingin, makapamilya sila, nanasay ka nga ng panginabuhian. Ngayon, kung ba itong abroad siya, takahan chance nga na siya. Yes. Nindot kayo, pwede siya may tabo. Gali, nahimo ni mo in your own initiative is a private individual. Tama, sumula siya. Masamot gidunta kung naay resources, labi na kung naana ka sa pangagamanan. 1 billion na budget. Lagi, oo. Gali, sa una, ano, to be fair, but sa grupo to sa kuhan, panahon to, I think, ni kuhan sa Mayor Quijano to. Pero ito, ilang galing, kitawag nilang na fly now, pay later plan. Pero undag na ito kay, marag 100,000 to, kasi tasahid siguro, pagpatabag. Ang yeah. Ako lang na obserbahan na attorney din bahay niya na oo na sila itawagon lang ako nag-attempt ng mga programa kabahin na ang ako lang good personal na kuning tanaw wala mag-insakto nga follow through muhatag og programa pero wala tininood nga pag-follow up kuhantod ba gud na puslan ba o nahimo ba gud tabang ang ilang gihatag nga ayuda or training at sa mga tao. I don't know, siguro token lang na livelihood wala follow through o nahitabo ba o nasubay ba ang katuyuan meaning sa pag-liberate yun sa tao ba kada bang mahatagan ba siya yun o kining gamay nga kahayahay sa kinabuhi total empowerment economic empowerment. Attorney kanang amaison sa dili pa nako basahon kining pangutan no kung gusto ka mo makiambit sa among ginatuki karon about education no urban poor employment palihog lag text sa 0916-683-7992 no 0916-683-7992 Atty. Adunay text dinhi nagaingo nagnotana no kung attorney kung ikaw ang mapili unsa may maidugang nimo kabahin sa edukasyon o sa pang-impilyado. Okay. Ako itong sutin nila mahitugot sa edukasyon. Kung na pala, ato na pa-expand na siyang coverage para katunga bata nga di gigaw for town sa kailag like formal courses. Nagkakanto sa opportunity nga maka-access na sa test naman lang o sa nasa programa, no? Dahil ito lang sa tungkol sa test na once may power sila, nasa skill sila, then sayo nilang sa ilang pag-apply sa abroad. And that was proven, no? Katong sulti ng gawin na nga, even at our own private initiative, we were able to nakatabang tao, kapag-gawas, o napulo, kapatagong tao. Nagkaroon, nabalik ko na sila, nanamay na, nanayin na police, then nagtrabaho sa LBC, ano ba, at least, o sana nabalik ito, nag-renews ko trata. So, on the other hand, hindi po na ito sa kuhang edukasyon, takaan itong chances po ng mga bata sa bukid na maka-access po sa kanang technical na itong technology ba, computerization, internet, at least ma-equalizer para sa ilaha. Kaya sulti nito ng education is a great equalizer between the rich and the poor nga na sulti man nila. Pero ang tuwad ko nga daw, usaras na naunon. Nga ni usaras, ang batang ka, kung doon na ba ay matatalang komprehensibo nga paglantaw sa public schools din sa Iligan, sundan mo lang, kung sa mga gaps nga wangay nga tubagon. Although it may take some budget, substantial amount of budget, siguro at least, may balo ba ta? Asa na pita karoon magwaan? Ano yung status na ito karoon? Na ako'y kasulti gamaya na siguro attorney, no, attorney Dem. Oo, makamalumong po sila. Siyempre, katulang mong engagement sa una, naba sila may mga plano. Ang reklamo sa mga nagplano, wala lagi ego na suporta. Siyempre, ang nasyonal, na ay kinutuban, di ba? Kada okay. Kayo sa bahin-bahin nun, dapat unta sa local. So there's something on fiscal bitaw, kanang fiscal policy, asa ibutang ang dako nga kwarta, asa dapat, asa unsa nga klase sa mga proyekto ang nga ibuhaton, mutubag bagid sa panginanlan sa tao. Okay. Ang nindot, anay, nindot kayo madiscuss ano sa Atty. Leo Zaragoza, kanang budget bitaw ang ginahimo aning dakbayan sa ligan, ang fiscal policy ba? Okay. Unsa gatagaan o pagduot? Palita sa out of 1 billion, 43 million karong tuiga, pila na pa porsinto niya ito sa lokasyon. Ano po, at sa ganang magkabalo ang mga tao niya na po, no? Then, may tungkol sa employment, ipunta na naman may tungkol sa employment. Kaya employment sa pagkaroon ako nakita agad na maka-aggress nga siya. Katong may tungkol sa related sa IDPP. Mm-hmm. Okay, kaya Iligan Diesel Power Plant. Isukutan nga ito ni Volto Rivera. Nakanin na ba siya ito ni Volto Rivera? Okay. So, ito sa sabihan sa mga tao nga, kaya IDPP, kung kita yung corporate na, kung gobyerno, pinagi sa private, public-private partnership, maka, o ka na ito, management nga, opera ka, management contract, service contract. Kung na-stake, direct stake ang city government, at least, man lang, doon na yung direct kapat, nagawa na, organic participation sa pagpadagi, pamagis pagpadaga ni Ana. Kaya IDPP para sa kuha,
Ulok suportahan gyud ako sa Atty. Voltero Vera na. Dili na nga ibaligya na naman. Manong kahatag og employment opportunity. Kaya sa ato pong nabalan po, out of sa duha ka planta karo, IDPP 1 and 2, maka-generate na siya og power about 104 megawatts, patatang 80-20 o 80 megawatts lang. Ang pagkabalo na ito, there's only about 35 megawatts na required sa Iligan, consumers sa households. Pero muna i-excess ka 45. Kanang 45, kung ibaligyan na ito palitan sa 8 pesos per kilowatt hour, muna enough na siya, nandang ginan mo yung modest ang mga ginan siya na, pero modest na, ang sulti na ito ng Voltero Vera, modest ang ginan siya, 1 billion, ito na, wala ano. That is not no longer modest. Pero kanang 45 megawatts, muna pag-ingan nyo na ito sa investors. O, buta po, invest ka na sa Iligan, pagbutang ng call center, ana, kaya sa ito pag-ibalo, ang call center, sa call center, maka-employ na siya 2,000 to 5,000 employees. Usa lang. Nasa karun, yung ato sa ingan nyo, buta po na sa Iligan ng call center, para ang pasalig sa inyo nga, will supply the stable supply of power, nga wala yung power outage. Yung barato pa yun. 8 pesos per kilowatt or much lesser than sa ibang offer sa Manila perhaps. Kaya butuan ang ilang days between 12, 10 and 12 pa na. So makamain sa diri. Sa that alone, sa ating kung kita yung corporate sa IDPP, makatabang employment 2,000-5,000. So saan lang naka-call center? Oh, di ka nang at least ma-address mo directly ang programa sa unemployment. Diba? Nakita ka na ako rin sayang Iligan, sayang ba? Ngayon naman, doon na tinakit na istorya na ako galing na kausas mga negosyante diri. Nagpagkutan lang siya, ano mo naman magsulay og ang Iligan, magsulay og gunahon na ba? Request for consideration lang, kaya magtukod ng economic zone. At least kung na economic zone daw, posible na siya magkachirit ang employment na siya. Ngayon? Kaya is... Attorney Dem, naalang ko'y dugang mitaw nga angay klarohon ba? Kaya kanina magong issue sa IDPP, amo yung tao na ipaningkamutan na din yaro mapasabot sa katawahan. Kaya because at the end of the day, ang mga tao dapat mo magdesisyon on siya nga buhaton na ningalan nga sa pagkasulti nga ipanag-iya kini siyudad sa Iligan, ang katawahan mo yung nag-iya ni. Sa mga pronouncements nila magod sa siyudad, duha lang gid ang akong pangutana. Kini magong nasayod man kita nga naamay sumitumo, no? MLGP sumitumo nga pagatukuron. Okay. Kining niya sa pagkakaroon, gipugnan pa sa ERC ang approval ni ani tungod lagi kay naaman nasayod naman ang ERC nga naay pwedeng ihulip ani nga mas barato. Oo, kiniliging IDPP 1 and 2. Ang akong pangutana sa mga spokesperson og sa ato ipangon sa administrasyon kasamtangan, namang dili manggid nila in town imensyon ang tie-up niya ni Ngaisyo. Kay kung mahinayak gali nga ma-approve, no, sa ERC ang power supply agreement tali sa ILPI o sa Sumitomo, magapos kita ni Amy for the next 20 years unnecessarily. Kay nga nang magtukod og perting mahala nga planta kanang Sumitomo nga mas uminos mukabat og 400 billion nga atong pagabawran og 20 ka tuig nga pagtadtad niya na 223 automatic sa unang tuig mo increase pa sa sunod nga tuig sa kada tulo ka tuig nga naaman ang IDPP. Usbon nako nga naman nga dili man nila in town ipasabot sa katawhan na kung ibaligya ang IDPP, mapugos ang ERC pag-approve sa power supply agreement between ILPI og sa Sumitomo, MAGP Sumitomo. Ikaduha, ngayon dili man gid nila gahisgutan nga naamay insaktong makadokumento ana, naamay ka na sa ilang mga kamot, nga ana ay mga offer paingon nga to sa management contract or service contract nga dili na kinahanglan ibaligya. Mukita pa ang syudad, og sama sa inyong istorya ganina, maupod gidli ang baruganan, kinaulkan nga baruganan sa SIMPAC, nga naman nga dili lang nato ipa-management contract or service contract aron mapuslan. Barato nga kurinti, kaya naanaman na, di naman nato bayaran ang gastos pagtukod anak kay hulog na skitas at nanam na skamots tao. Ikaduha, mukita ang syudad. Ogin, ogin. Dili ko kasabot, ug ilang danganong galikayan ang ilang duha kadako nga isyo. Gani, gani. Bado, basahan ako lately lang, mga 2-3 days ago. Ang abuitis ka plano di ay magputa pag 85 billion worth nga kanang power plants. Kanina, sila galing ang pribado, nangkamot ka magputa pag dinagko 85 billion nga worth ng power plants. Kita na nasa Iligan, gigasahan ta. Oh. Maupad yun na, Atty. Dem, masumpay lang kong duty, Atty. Dem, ha? Ba? Ang kanang giingon na ito, karun nga abuitis magtukod, kuan man na siya, ang kitawagan na is coal-fired plants. Okay, okay? Oh.
kay mao lagi nang sitwasyon karon ingon ang ato ang naa sa industriya karon labi na sa nasod no ang tawagon tala nag NPC ha kay mao may nandan sa tao kuan naman sa karon Mindanao unsa na grid Mindanao grid ana sa unsa na Mindanao grid corporation ba mao National Grid Corporation National Grid Corporation tawagon lang sa NPC okay. Ang kuryente nga sahi na itong ginagamit, gikan sa hydroelectric, Agos o Pulangi Complex, dili na paigo sa nanay shortage. Okay. Ang sunod nga pinakabarato, actually ang pinakabarato in terms of actual nga ay bayad sa ato ang nuclear, galing korting mahala sa pagtukod sa nuclear. Tapos. Ang sunod nga pinakapraktikal, ang kanalaging coal-fired plant. Mao na ilang kabuhaton. Unya, within the next 3 or 4 years, matukod na siya. Nga sa ato pa, pag natukod na dili na nato kinahanglan ang labing nagyod ng diesel power plant nga sumitomo. Pero pag abot na panahon na posible na lang dili nato magamit, pero magapos tag binayad sulod sa 20 ka tuig. Ginoo, kung anong dili man nila isulti, anong dili man nila makita. Oh, ito. Tira sa parang, about that, like the fact bitaw na ang tag-iang kadiyato na mga Alcantara man, anong tayo nagbalik sa Alcantara? Mauna. So, na may, nga nakita nila nga doon na kay Kwangina, doon na kay profitability na ng pantaha. Nga nakita mo ito nga makaayo na, hindi siya magputa pagbago, nagkidyo mahal-mahal kayo nga magbago ito, magbirayad for 20 years. Nagsihulti nila 2.23 kada kilowatt hour. At the start, patungan sa existing na itong billing. Yes. Oh. On the first year, patungan, every 2 years, patungan na po. Kaya wala na ang wala ito, good. Kanang power, power supply, supposedly, mo may alas sa Iligan o sa alas sa Iligan nga nung naka-engany ito, naka-invite ang investors mag-put up ang investment sa Iligan, mga planta din. Nakawala alas siya, nga na yung possibility ko rin maka-operate nga baratong ito ang pag-supply na ito. Kanong hindi naman kita may operate niya na? Mauna, nga nung dili ko kasabot yun sa ako lang ubus nga pagsabot, nga nung dili magina nila magkita. Ano pa na sa attorney them? Ingon sila, sa panahon nga pandaron ko na sa Konal, no? Kana EDPP kana ilang baligyaan. Muingon na ako no dayon sa provisions sa pagbaligya nga mugahin gyud ang Konal anang gikan sa pagmandar ng EDPP mugahin ang Konal og 20% aron wala na i-run out ang Iligan. Dili naman ang nato dili ni pagmitabo na natural una gyud nga moandar ang sumitomo. MEGP sumitomo. Nang saan pag naman ito? Nalaan naman yung MEGP sumitomo, nag-hapos naman ka. Mojo. So, too late ba? Managingon nga, aanhin mo ang damo kung patay ng kadayo. Diyan man naman 20% kung nag-hapos ka mas kunal. Kaya mapugos lagi ang ERC pag-approve sa power supply agreement tali sa LPI o MEGP sumitomo kung makitaan sa ERC nga dili na available ang best alternative na IDPP kay ibaligya na. Bagit mo jud ba? Gamay man kay atong panahon no, doon na tayo usa na lang. Ako na lang yung basahon no, attorney and Sir Bob. Attorney, pwede ba mahibal-an gamay ang imong personal background? Or personal life siguro. Okay. Tubog Iligan. Direk na tao sa Iligan Dex. Direk graduate ko sa publiko pag-eskulahan. Central, City Central. Okay. Then Tabok City High. Then pag-abot sa high school college, sa kaiskula tao sa AT, kanama yung scholarship. Uh-huh. Okay. Nagdako ko sa kapublihon. Then ang kamot, pag-graduate na ko sa AT in Tech, first batch me sa metallurgical. Classmate mo ni Bad Bob? Classmate mo ni Dini. Metallurgical Engineering Technology. First batch me sa Metallurgical Engineering Technology sa AT. That was 1978. Then ikaw na nakatrabaho kay Nessie. Then samtang trabaho si Nessie. Then nag-eskwela. At the timing to naka, pag second take na ko ito sa bayang sa ito, pagsira ng planta, yung 2000. Or, ayos sa galinti din, nga kusigay ka mga upya sa ato. Mao. Okay, mga igala, may gabigan yung tanan, ayaw yung tao kalinti sa pag-sulat. Sa ngalan ni Attorney Denny Plando, ang sinambay ni mo, Attorney? 0910-863-5228. Okay. Sa isa cellphone, katong number sa election ko. Denny Plando, number 37 sa Balita. 37, sa, no? 37, number 37 sa voting list, mga igsoon. Ayaw kalinti yung taon si Attorney Denny Plando. Adunay kasing-kasing, adunay maayong katuyuan. O walay mga kasabutan maka naandun na yun kita'y makita nga kausaban kung kini atong
pagapilion. Maayong gabi kaninyong tanan. Kini si Dexter Ray Sumaoy. Babi na naman mga Ikson. Daming salamat sa iyong pagpaminaw. David Pando, may gabi sa tanan. Maayong gabi kaninyong tanan.